Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agwa, Achilles. Nakita mo na ang imong kaaway, Doria? Aw, atong kaaway di. Usa ka taong tubig. O gisuban niya ang halapad na unta nga sunog. Iyang gisanta ang imong gustong mahitabo. Kung gamhanan siya, Divino, may gahumsab ko nga hinatag ni Agaon. Ug dili ko siya katulgan. Ipapangita ko siya. Di na kinahanglan, Doria. Paabuton lang siya. To kay niya sa atong poder karon si Jeric, ang kanin niyang giluwas. Karon nga nahibalik na to ka na bata, labing siguro nga mo ani na usab ka ng taong tubig. Nalimot ka sa gistorya diha nimo ni Claudia? Gusto. Taong tubig. Milusot bisan sa mga gingi. Ug hapit gani mamatay si Claudia. Kung wa ko pa siya madali. Pues pangandaman ta ang iyang pag-ani. Sa pagkakaroon, angay gihapon kang maglipay tungod kay daghan man ang nangaugdaw nga mga panimay ug daghan ang nadaot nga mga kabtangan ug mga negosyo. Labing siguro, gikalipay kini karon ni Agaon. Ipapangita katong ginganlag Achilles ug katong iyang igsoon, Divino. Sa labing madali, Doria. Nakatuog man di ay kumayo. Buntag naman di ay. Ay, nanuklot. Tila na, Sel. Si Achilles. Mag-unsa naman lang tayo ni karon, Achilles. Nasunog ang tanan natong gamit. Lakip na mga gikinahanglan ko sa eskwelahan. Ay, paghilak, ate. Mapaulion ako sa probinsya. Aron may baho sila si mama sa nahitabo na ko din eh. Oh, ate. Achilles, giluwas ka ba usap ni... sa taong tubig? Oh, ate. Siya nagpaibaw na ko nga. Niya ako nung kanya din hidad, Kang kinsam ka ning bahay. Kompleto man sa mga gamit, pero wa mo ko nakita tao din eh, sukat pa kagabi eh. Nakailakas nag iya, ate. Oh, dili tag iya. Kay, nag-abang man siya din eh. Nakaila ko. Oh, Kinsa man? si Agwa. Siya di ay. Ate? Achilles, may kwarta ko nahipos diri sa akong bag. Sa tanang gamit, maura kining bag na kung akong nabitbit sa diyang gialsa ko atong taong tubig. Na kwarta, mamalitag makaon na. Ug ang uban ini atong ipliti. Mamauli unta ta sa amo. Ate, nidagang pagkaon din eh. Ang pagluto na lang ang kuwang. Ha? Uban siya mga gamit sa eskwelahan. Sa uniform ba ron? Makapalit ka. May kwarta man nga gibilin si Agwan ako. Time para good, Achilles. Unsa man di na siya. Unsa na siya kadato. Nganong halos ang tanang panginahanglan, iyan naman lang sa gubangon. Ate, Usa pa, usa may iyang tumong, nganong ingon man anak siya ka concern na tunduha. naluwi lang siya nato. Kaha, Aw, basig na ibog siya nimo. unsa? Gwapo biya siya gwati. Wadi ka maibog niya. Tana, mangita tag makaon. Nalagi lutuon nun. Magluto na lang tati. Aw, gawas lang kung gutom na kay ka. Asa di ay siya? Si Agwa, Oh, to pa siyang negosyo. Mong, magluto lang tati. Aron igabot niya, doon na siya makaon. Haba?
Mali pa yung paghibalik, Jeric. Uy. Nangano ka? Wa ka malipay nga nagkita na sabta? Malipay unta kun di pa ko ginapos. Nagsalig man lang mo kay bata man ko. Pero kung itugot pa lang si Ginoo nga karon dayon mihingkod ko parehas nimo. Tingali. Gibali-balian ta na kasi mong kabukugan Sir Divino. Suga, lami kay Duklon, Makapahimuot ka, Jeric. Klaro na lang nga. Mahimuot ka kay ikaw gud ang nakabintaha. Kay gawas nga bata ko. Ginapos pa gyud. Sa daganan ako. Lami lagi kay ka, Duklon. Isuga, ha? Tungod kay sa akong kahimtang, wala ko laing nagiban Sir Divino. Ang iyong tamong bation og kawaw nga nakigaway mo ko sa kabata ug ginapos pa. Usa? Wala ko laing gisaligan karon. Ang Diyos nga nara sa langit, sir. Gaba na ang tangin nyo, Sir Divino. Gaba? Gaba. Duklon na lo karon may imo. Gaba. Oh. Nganong ingon na ang imong tinanawan ako? Ha? Di mo magdugay ng kalibutan na, Sir Divino. Hoy. Ayaw ko palagutan maayo, ha? Na. Pati yun lang takon nimo. Para huwag ka na kalagutan. Kinsa bagay mong gikisaligan, ha? Kinsa? Gisaligan? Oh. Di ko parehas nimo, Sir Divino. Nga, nagsalig lang sa saya ni Madam Doria. Animal ka? Ta. Igo ka na lagi. Giingnan ti ka. Usba pa, ha? Buhi ko. Kay suklan ka talawanan ka. Mayo ka lang sasama na akong bata. Talawan ka. Talawan. Talawan niya, ha? Sige. Mao ba? O di ay. Kini ay. Oo siya to. May tubig nga mito. Natuan ang akong naong. Tubig. Diin ko nigikan. Yan na siya. Usa. Yan na siya. Usa! Achilles! Achilles, nakaluto na ko. Asa ka ba, oy? Dali na. Achilles! Asa na ba ni matawa, oy? Huwag ka pa mahu magkaligo. Achilles! Oh. Uy. Apli man ang banyo. Achilles? Nahimong tao ang tubig. Unsa, Sir Divino? Ay! Dili! Uwasya mo sa... Milahos lang ang akong kumo sa iyang lawas nga tubig. Unsa ko'y tubig? Kuman ka na ba, Sir Divino? Misulti ka? Ako na sab! Ay! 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 Unsa na, ha? Ay! Kagahi sa imong kumo. Ay! Katuho ko na, sir! Sir, ngano? Oy, hala, ang tahong tubig. Ang tubig. Salamat nga miabot ka. Tano, Jeric. Ang tahong tubig. Sa una hapit ko mamatay tungod kaniya. Karon ni ana sab siya. Kinahanglang mahibaw ini si Madam Doria. Sakit siya kung naong. Kasakit yun siya kung apapangig. Mahing pagka. Aray. Unsam to klasihas mananap. Tubig nga na purmang tao. Pero kung ako'y musukmag niya, mulahos lang akong kumo. Unyag siya musukmag na ako. Grabe ka bukad siyang kumo. Grabe ha. Di ni mahimo na. Pahibaon ko inis Doria. Magdali ko. Wa na din si Jeric.
Pauli ko sa bahay ni Agwa. Ikaw day taong tubig. Di ka ba day mo adto? Ipaila taon ta ka kang Agwa. Kung nasya karon. Hasta sa kong amigo nga si Achilles. Pero, wala na may magkita sa kong amigo. Nabala ka na gani ko sa iyang kahimtang karon. Ayaw ka bala ka, Jeric. Ako di may baon ni Achilles. Kaila ka niya. Oh, Pero, sige na. Pauli. O pagamping mo dito. Ayaw pa suod og ni bisan kinsa. Ilabi na kung dili ninyo kaila. ako naman usa dito taong tubig. Tuwa dito sila si Achilles. Unsa? Lakaw na. Kaya may buhaton pa ko. Kasi, usa ka blocking nga ice nga. Taling nahilis. Dayon, midagayday paingon sa kanal. Anilagon ako din eh. Aron ako masugdan ako pagpaniid nila. Kinahanglan ako matulturan kung asa nataguy ang mga bata. Wa ka gyud makatabang na ako. Ay, unsa May tao. na sa pagtabag, Sir Divino. Wa man gani kay nahimo nga lalaki ka. Ako pa. Hello. Magpabiling kong tubig. Gloria. Musog ko ng nakundyar. Ngayon lagi decorate. Dali. Utawag na sa bahay sa Gupanan, Claudia. Magaling. Oo, Sir. Mala. Wa pa matubag ang akong pangutana, Claudia. Wa mo pa matubag. Unsa ganito, Sir? Si Madam ni mo, Doria. Nibaw ka ba, ha? Kung asa? Oo, paingon na siya din, Sir. Tawag ka, ha? Palahusa sa bahay sa Gupanan. Oo, Sir. Asa ba ka niya ang bahay sa Gupanan? Oh. Giabli ka ng bumbunga. Gihikap ni Divino. Tora, nanood sila. Unsa ba kayo naadya? Oh. Bisira. Bisira og balik. Gusto. Magpabilin ka pong tubig. Para magkalusot ko bisag asang gagmayng gingi sa bumbong. Ay, pastilan gining bata. Nag-anan na lang gid og lakaw nga dili mananghid. Gisayon nang nanis akong pagbati da. Kulbaan ko pirmi. Asa naman ka sadto siya? Niya. Diin ka? Diin ka, oy! Ikaw tingali si Atilia Nasir? Kinsa ka? Ako si Jeric. Jeric? Amigo ko ni Kuya Agwa o Achilles. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!